O niya sunod semana, kaning mga tambalos-los, bagahin ko kus kaadlaw nga bahino na ko ning actually duha ni ka oras pero daghan man kay commercial kanang mga usa ka oras ug tunga kung panitan ning mga hanggaw. Kaya ko ilista diresta ng mga panitanan. Naloko na. May usang kongresista nga kauban ni Erwin Tuplok og ni Rapi Tuplok sa una. Sa AXIS party list, di-resign. Ay, wag agwanta kay, wala naman sa kwarta kay, gi-freeze naman yung asset tanan. Bank accounts tanan, properties, including mga yuta. Mao ba? Gikulatag mayo. Edvic Yap, igsuon ni Eric Yap, nga, kongresista Binggit, sa AXIS party list, wag agwanta. Mga na siya, ingon tong, yung kauban si, if you can't beat the heat, go out. If you can't beat the heat, you're out of one sibot. Jimbo Burgonya. Inerang uwan dito sa Toledo in town. Arang hangin. Palihog kami. Update mo din na kay Murag para mapahibaw ta kito. In town po mga kaigsoon na itong mga ambungan o maanyag tuas gawas nasod. Nagmonitor. O niya, naggusto sa silang masayot. Pero ang pag-asa, di aram na smaktan. Kanila, bana-bana na nila nga. Mao ba? Ang nindot na nila kay bana-bana ra. Wag yoy. Kanabang accurate. So, bana-bana aram na eh. Naloko. Wa pa may ekipo sa tibuok kalibutan matod pa nga naimbento parang mahatag og accurate gyud bana-bana ra. Parang ani ang bana-bana sa kahimtang sa panahon. Kanila bana-bana usahay samba. Pero dool-dool tinuod gyud ha kay ang bagyo mamonitor man la ang gikusgon sa bagyo di adire padong sa kuan. Naloko na. Inigliko ani ron. Ayay, magurbada ni. Ay, butag ni Engineer Chris Labiaga. Good morning ni mo, Engineer, ha? Amping ka na diya sa Middle East. Dakong opisyal ni sa mga kumpanya dito sa Middle East, si Engineer Chris Labiaga. O niya, samtang i-contact pa nato ang carbon. Pag-gubuta dito. O niya, i-contact po nato ang... uy, di apay! I don't know kung si Tabacon, baghay, Regional Director, gapon dito sa Region 8 sa DPWH. Di kasabaan ni Vince Dison. Usa ka bilyon ko na kantidad anong mga proyekto, ipangguba ang tarong nga karsada, guba o niya, wa mananghid sa Philippine Ports Authority, kon PPA, ang maong taga DPWH, nga mupahigayon ang proyekto, nga mo agig puerto, ay naunsa man yung taon. Hinera po in taon ang hangin dito sa Toledo. Arang-arang salamat sa Ginoo, ha? Senyor Santo Niño, pero may manalipo na to. Kanit, ha? Di pa usay. Di pa si, ay, Nestor Pasumala. Shout out di ay ni, kanit, ha? Yara kanit. Shout out di ay ni Victor Pasumala o Esther Ayeras Pasumala. Nga katanaw sa YouTube, sa program ni mo. Oh, San Jose, California. Oh, YouTube, naka-on na yung YouTube na tapos rin? Uy, sus, bida. Ang mga, maguwang ni nako niya sila ni Store, Bayigan is my closest among them. Imbornal boys kanya ito, sambay-sambay. Kanya, magabi, nanay iting anagon, mga ato dili atong baol. Ayong hapon, ha, sa, hayam ni sila, Victor, sa, tuwa sa, San Jose, California, sa tinuod lang nakato. Paskan naghanap Pilipino niya, kanang Daily City. Og moingon nagkakabayan. Kaya may Pilipino naong niya, dili po Pilipino yun. Kaya na mga Vietnamese. Sus, tubaga nagkabayan, sus, Pilipino yun. Kaning lugar, ha, San Jose, California, Northern California ni. Stilan. Meron ako tunog sa Amerika sa kuhan, kanana ang San Francisco Tugpasos, gabi ha. Tanaw ako dito, pagkaraga ng Pilipino. Unya, tuwa dito nang inabuhi niya. Ang imong armas kanunay dito, kung magsusuroy ka, labi na, palagsar na kakita, katilaw bugnaw din eh. Pero medyo yung lip balm eh. Ang likin eh, musimot tungkol sa bugnaw. Ang San Jose, California is Northern California. Naghana na ba yung kanang mag-crabbing, kanang huwag kasag, huwag lambay. Sus, kung paghana. Ewa man, di man sa sila kay hasol anang pagkuhan ko ito. Barato man pagkao sa Amerika. Di adire
Okay ra din sa to. Hinay ang tanan. Arang taon, Boss Glenn, ha? Salamat, Boss Glenn. Alas 7:54 na. Samtang ako sa nang itiwas ni sa Kalbayog. Gabihab sa kasa si kalibutan. Madali ba kayo gani? O pangapreso sila tanan, no? O yan, doon na ba kayo kausaban? Kay kaming ang election sa 2028, kaning mga kawatan, muusap, uwa ba kanin sila uwaw, no? Kanya ba tinudaanon ba kaning bangag nga presidente nga mo papreso bisag sa iyang paryente? Tanawa, Tambalosos for instance, Martin Romualdez, iyang nagagaw. Wala lagi niya, susuka man niya, plunder. Mani, dito sa Samar mismo, Calbayog City, Western Samar, ni adto si Secretary Vince Dizon, naagmani akong gishare sa akong kaugaling Facebook account. Gikasabaan ni Secretary Vince Dizon, kay pwede na ko ang budget niya, ang DPWH dito, mananghid sa Philippine Ports Authority nga gamit, naman agi, 1 billion daw ni. Dito ni sa syudad, ni mismo sige tag interview ani nga doon ay mga panghinaot nga mapreso. Karon dito sa syudad wa man mo appear sa politika sila magsuuna sa ilang syudad ay ito abra itong kinawatay niya. Former Congressman Edgar Sarmiento ato paghutanon. Congressman Edgar, I don't know kung nauli ba ni Kalbayog aning mga panahon na kung may buntag nimo. May buntag ka, ug may buntag tanan sa naminaw sa imong programa. May buntag subo. Sir, ang kanibang sa Kalbayog dito si Secretary Vince Dizon, tagaimig idea kay ang amo nakita diri sa video lang nga gikasabaan niya ang regional director sa DPWH ug ang district engineer kabahin aning kunoy permiso sa Philippine Ports Authority aning maong proyekto. Unsa ni nga proyekto, sir? Unya pila may amount kun doon na lang kay idea kay I believe nga wala dugay na kang was gobyerno. Unya kinsay funder? Go ahead, Congressman Edgar. May buntag, no? Sa diay naglingkod akong gula amang kung nasisegmelo ako. Plano natin nga roadmap sa Samar for the next 30 years, no? Ang kalsada, gikan sa ingon entrada sa Samar sa norte, gawas ka sa south, ang airport vital, na human yun na mo, ang seaport, na human na mo, nga rito sa gitawag na ito nga atong causeway or atong boulevard highway. Gisugdan ako na og 2017, no? Kung diin gikan sa airport, ari ka mo agya na ka sa baybay, pero dili na to sirada ng baybay, mura sa gitawag nga causeway bay or highway. Nindot na nga proyekto. Apan doon ay component nga musirado ka sa pier. Mo na nang istoryaha karon. Sa diha ko'y naglingkod, o diha gudunta ta sa nanglingkod pa sa una sa House of Representatives, na may gingon nga walay sugdan nga trabaho kung dili permado ang plano. Sa diha na gidali-dali ko na ka ang dito maguni nagsugod tanan ang gitawag nga insertion. Kung diin ang trabaho sa nasyonal nga gobyerno o ahensya gisuportahan og tanang budget call kung diin Enero pa lang sa tuig, no? Ingon na to karon 2026, Enero pa lang 2026 kutob Abril do na gitawag nga budget call. Kung diin magtuon ang tanan ahensya sa gobyerno unsay mga proyekto nga ilang isubmitar sa 2027 sa National Expenditure Program, suportado ginagplano ka, gitun-an nga mao gini kinahanglanon. Isubmitar rin na sa NEP. Sir, kadit lang kayo putol sa tika, Congressman Edgar, katong gingaw ni mo ganiha nga ang tanang plano usa ma-implementar kinahanglang pirmado. Pirmado kita unsa nga mga ahensyas gobyerno ang tanan gid ka involved kun doon na ka ingon nga Causeway Bay, moagi ka sa pier, mananggid gid ka sa PPA. Philippine Ports Authority. Aviation gani, mananggid ka sa Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP. Mandatory na ka. Now, nga nang gisulti na ko ni ka, kay diha na naggisugdan ang insertion. Kundiin ang line budget, no, nga naa na sa NEP, ang presidential budget, gipamulihan sa gitawag na inserted budget of proyekto nga wala ganiton dito lang trabaho sa bicameral. Mao na naka, no? Sir, may budget na Congressman Edgar, for the information ba kay now, kung mao man ang kasagaran yung tiyabaw sa mga tao kaning grabing kinawatay
In fact, ang inflation matud pa from for the past 11 months pinakataas adtong buwan sa January. Tinuod nga pertigang nang mahal og Mayo. Pila may budget aning maong proyekto na Congressman Edgar? Kung di ko remote ka siguro, suma total, apil ang component sa highway, murag, di ko kalimutan na that is a 4-kilometer stretch, doon na tetayan, murag na, masiguro to ka sa mga, di ko kalimutan, Usa ka bilyon no, sir? 1.5 billion. Uy, Confirm sus, na. kung- Kaya taas na, kalsada na ka, kataas na niya, dagat na both sides, doon na boulevard, 6 lanes na, no? Mm. Kaya giot naman ng Samar, wala na kagian, kay 2 lanes naman, so puot ng syudad, kinahanglan tag diversion road, no? So, ngadto ang steel component, ana, di ako giusikan, kay sakto nang gitabuhat ni Sec Vince. Gibuhat na namo nag 2017, gituyok yun na mo ang Pilipinas, ang nautical highways sulod sa usa ka bulan. No, sige namin sa bus iyang gibuhat karon, bilib ko gikan sa norte niadto sa Luzon, adto sa Sorsogon South, labang sa Bicol, Bicol labang sa Samar, diretso na nakit ang ginakaron unsa gyud ang problema ana nga link. Ang gitawag na nga the nautical highway connecting the eastern mana seaboard ka. Duha ka dagat ang laban. Yes. Sir, pila man ka phase? Ay nagtuo ko nga by phase ning maong project sa pag-construct ni Murag kung di ko kalimot ka, murag ikalima na nga phase karon ang steel component. Mo na nagitrabaho ang bridge component na nga gikasaban. Kayo ang mananghid? Gipangutana. Wala ko naman mananghid sa CAAP. Balido kay itong pagsulti ni Secretary Vince Dizon. Now, Congressman Edgar, for the sake basa of discussion para sa mga kanabang para masabtan sa atong mga naminang mga ordinaryong tao, unsa man gid ay proseso aning paghimo kanay 2017 ninyo gisugdan ang plano lang onda kanay nindot kaayo ang tumong unta sa mga proyekto. Pero unsa tagay ko na may kanang detalyado nga Now, pagproseso do not anong say- mga project hangtod nga na-implementar o niya ano sa man ang target po ang completion in unta di ini? supposedly ka, kung doon na kay plano, i-conceptualize na nga rin sa level sa local development council, imong ipananghiran ng mayor, istorya, sa mayor sa Calbayog, yung mga barangay, pag kung okay nila, magstorya ang city engineer sa siyudad sa Calbayog ug ang district engineer sa first engineering district, in this case, ang district engineer sa first district of Samar. Plano, himuon ang plano, pagkaman sa konsepto, ipadala na kay dako man dito sa central office kung uyon ba sila. Ang anang proyekto nga itong gihimo, 4 kilometers ang road component na kung din mo sugod, dito dapit sa may airport, doon ay opening, gihimo diha, gikan sa 2 lanes, mahimo na ng 4 lanes ka, nga 6 lanes ang mong propose nga, aron mo diklag ang syudad, di na mo agi, naghimo tag bag-o nga agianan sa kyanan. Nga shortcut, kay anha manggod mangagi, ang tanan traffic ka, gikan sa Gikan north, Luzon. mo adto sa Luzon, mo adto sa Mindanao, mo adto Yes. sa Luzon, nya mauwa po ta nga pag-iyo dito sa bukid ka, kay ano, delikado man madisgrasya, mo nang adto ta moagi sa flatland nearest nga access kay ngadto gitan-aw di man gud ta pwede nga patasan kay musaka pod ang bayranan sa tracking gikan sa norte Luzon sa Mindanao south pod ngadto sa Luzon. That is a very critical access. Pagkaman na kay wala may kwarta ka mo na napunta na sa ingon nga multi-year obligation authority ka ng Sir, Mayowa.